Welcome to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Ayaw talikod sa Dios nga nagkanunay nga nagunit sa imong kinabuhi. Ayaw i-distract or ayaw ipawala imong tibuok kalag sa presensya sa Ginoo. Tawag kanunay sa Ginoo igsuon. Whenever you need help, call upon the name of the Lord. Whenever you are in trouble, call upon His name and He is exceedingly able to help us. When we don't know where this life is going, read His Word and you know where we will go. Tungod kay mauni maggiya nato, magtudlo nato, mag-uban nato, hangtod what ang taginhawa nining kalibutan na ug sa ikaduha pang kinabuhi nga kauban nato siya. Dili nato kalimtan yang pagkamaayo sa tong kinabuhi igsoon. Never. When you feel like doubting the Lord, hinumdumi nga kanunay siyang nagprotektar nimo bisan dili nato deserve. When you feel like murag gaduha-duha na kas imong pagkinabuhi, hinumdumi nga wala nagduha-duha si Lord og sakmit sa tong kinabuhi gikan sa kamatayon. Remember how God protect us against the devil. Atong kaaway sige nga naglibot sama sa layon nga nagbulob in 1 Peter chapter 5 verse 8. But God's protection is upon His people, and how blessed we are nga usa ta sa anak sa Dios nga iyang giprotektahan ug gigunitan. Hallelujah. Salamat kayo Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat kaayo Lord sa dako nimo nga saad ug imong pulong Ginoo, dili gyud ni mahimo nga sayop. Imong mga pulong Ginoo, dili gyud ni mahimo nga dili tinuod tungod kay imo ni kanunay nga gituman o Dios. Ug ikaw ang Dios sa saad. Imong mga pulong Ginoo mas labaw pa sa mga bililhon nga mga butang. Salamat kaayo Ginoo nga sa pang-adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Bisan pa sa wala kami pamatawo Ginoo, imong proteksyon, imong kamot kanunay nga nagtabon kanamo gikan sa mga mata sa kaaway. Lord, amo mga pag-ampo nga kanunay mo kami nga lig-unon. Kung kami man Ginoo sulayon sa kaaway, lig-una kami o Dios. Kung tugutan mo man Ginoo nga adunay mga pagsulay nga ipadangat diri sa among mga kinabuhi, pahinumdumi kami Ginoo sa dako mong kamot nga kanunay nga maggunit kanamo Ginoo. Tungod kay wala magsaad ning kalibutan na o walay mga pagsulay. Kung naami Ginoo nining unod daghan kayong problema pagsulay. But Lord, we have full confidence in you that you will always help us, strengthen us, encourage us Ginoo. Salamat kayo sa imong pagkamaayo. Walay sama kanimo Ginoo. Walay makalabaw sa imong gahom. Walay makalabaw Ginoo sa imuha Ginoo nga pagka-Dios sa imong mga kinabuhi. Nothing, no one could ever surpass your greatness and power here on earth until in heavens and the universe. Dalaygo na ngalan mo, O Diyos. Ibalik na mo diha kanimong tanang dungog ug himaya. Diha sa buhinganan ni Ginoong Jesus. In Jesus' name, Amen.
Dalaygon ang ngalan sa Dios ining mga orasa. Ipakaon kita niya sa pulong sa Ginoo nga naghatag kanato og katagbawan, seguridad sa kinabuhi nga mao ang Dios, mao ang numero 1 protector sa tuang kinabuhi, labi na sa tong kalagog espiritu. O rest assure ang matag usa-usa nga sa dihang ato ang dawat ang Ginoo bilang ato ang Dios o manuluwa sa tong kinabuhi. Padayon atong matagamtaman ang iyang pagpangga, ang iyang pagkakos. Mao na mga igsoon nga walay maka sulbad sa pinakadakong problema nga gihambin kanimo kanako ang Ginoo ra. Basig nagtuota nga kung naatay sakit o balatian, muna na pinakadakong problema nato, labi na ng balatian nga makamatay. Tingali kung wala na tayo paglaom, o na atong siging matatag sa itong una-una. Pero wala na ito masayri. Tungod kay usahay din ta makapamalandong sa pulong sa Ginoo. Usahay na buyota sa mga buluhaton ni kalibutana o mao'y hinungdan nga nakadistansya tas pagpangalagan sa Ginoo. O ang usa ka akong problema nga gihambin sa kalibutan karon, kining wala pagbaton sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. O mao kini ang pinakadakong problema nga dili masulbad di bisan kinsa, kundi si Kristo lang yun ang makasulbad. Muna nga sa panahon sa tuang pakigrelasyon sa Ginoo, usahay ang atong distansya sa Dios balilayua, mga kilometro, mga miles, murag isla nga maglisod ta og tabok. Umuusap kini ang giasoy ni Kristo sa dihang naa siya sa mga pag-antos, gibiyaan siya sa mga supporters, gibiyaan siya sa mga nagsunod kaniya. Sa dihang nisulod na siya dito sa Jerusalem, baling panyagid sa mga tao, murag artista, tanan nakaila kang Kristo. O nagprepare sila og mga sanga sa kahoy nga pwedeng latayan sa Ginoo samtang nagsakay siya sa asno. Apan sa diha nga gibitay na si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, wala inay nangisog na musyagit sa nag-antos nga manluluwas. Ug usa nini gipainumduman ta sa mga pulong sa atong nadungog karon. Dili ikaw, dili ako, dili ang imong pastor, dili ang simbahan mo'y makasulbad sa imong problema. Ang makasulbad sa imong problema mao si Jesus, mao si Kristo, mga igsoon. Muna nangingon siya diri sa Juan kapitulo 2, kapitulo 6, versikulo 62. Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba ka? Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang matag kinabuhi, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios, ug dili kini mahimo sa unod. Kaning gisbutan dining unod, mga igsoon, mo kini naglangkod, nagsimbolos kalibutan. Ngabalin daghana ang maka-iibog dinhi sa kalibutan. Ug usahay ganuyon ta sa ato ang unod. Ug musulod dito ang pagkabugnaw. Mao na, mga igsoon, kung nabugnaw ta sa pagpangalagad sa Dios, muni na ko kayong problema. Kaya sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, naa ang rapture, pwede dili ta madala. Sa panahon sa tong pagkabugnaw, mga igsoon, bingo na ta nga mangumusta ta nga kumusta naman itong kinabuhi. Mingon dayon ang tubag, kasagaran mo na ang tubag. Di bakasyon sa ako sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Mangutana ko sa inyong kinabuhi, pwede ba di ay ta ka bakasyon?
Dili o dili? Dili or pwede? Pwede sa matrabaho ta, babakasyon ta kus kabulan. Sa ato ang gi-empleyar sa kalibutan, pwede tang bakasyon. Pero pagpangalagad gani sa Ginoo wala binay bulo bakasyon. Amen. Kay nga naman, muabot mga igsoon ang rapture sa pagbalik sa Ginoo. Usa sa pagbalik sa Ginoo mao kini gitawag og rapture. O kay nabugnaw man tas pagtuo mga igsoon, iundang ta pagpangalagad sa Dios. Nibalik si Jesus Christ pinaagi sa rapture. Kung ikaw o ako nabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo, dili o dili kita madala. O mao kini ang pinakasakit. Mao kini ang dako kayong dakok sa usa ka tawo mga igsoon nga wala ikatabang ang kalibutan ani. Kay kinsa man ang makapabugnaw, ang kalibutan ra ang makapabugnaw. Nganong nabugnaw man ta? Because na-detach ta. Nabulag ta sa punuan. Kung sa ingon ni Jesus Christ, ako ang punuan sa paras. Ang mubulag ka nako, na? May sama siya sa usa ka sanga. Sa diyang mabulag siya, malaya. O sa diyang malaya siya, dauban. Mo ni mahitabo sa usa ka tawo mga igsoon nga nabugnaw sa pagpangalagad sa Dios. Unang tapia ang imuhang tapan, wala og tuo, ayaw pagkabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ta bisag gamay ra ta. Amen. Padayon ta sa unahan bisag kita ra nangalagad sa Dios. Padayon ta mga igsoon. Sunod, ningon diri. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios. Og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga gisulti nga akong gisulti kaninyo, mabatonan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Saan sa Dios mga igsoon? Mao ni nanong importante nga makadungog ka sa pulong sa Dios. Mao ni nga importante nga imong simbahon ang Ginoo. Mao ni ang kaimportante nga ikaw ug ako bansayon sa pulong sa Ginoo. Mao ni hinungdan nga kanunay ta magpailalom sa gahom sa Dios. Hallelujah. Nakiingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo Kapitulo 11 versikulo 28. Umari kamong tanan nagikapuyan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe our channel.